Lakihan kay dugay kay mo o kuan mo. Ani humana tanan tiros. Magsalad man si sarang eh. Kuan niyang salad isa ni banjir. Pita man, pita. Oh, fita diri. Ma'am, di ana po nalagpot na po. Diri ma'am. Nauna naman dahil niya akong classmate diri ma'am. Nagsabot na po ta ma'am. Wa man lagi. Imuha ba? Imuhang dita. Paris ang ngalan? O, na, kuan mo to. Unsa pa na imuha ma'am? Sa daw na sa salata ma'am? Sa tama? May aning akong shift ko, ibugsan kay. Ma'am, kirig-kirig sa tayo ni ma'am. Mumangga ni mga bay. Tagoy, pang-abroad pa mo. Di na. Abroad pa mo. Ma'am, nagsabot. Atong miagi ma'am, parehas mi nakagri ma'am, pero wa mi nagsabot. Kuan na ni kaning accidental. Accidental happen. Mga unta. Mayong gabi ito. Wala daw sounds. Ha? Di mo kadungog sa mo maritis. Shout out po from, saan Hmm? Lanao del Norte. Si Nancy Fuentes. Kaunta ba Nancy? Walay sounds bite. Yan na daw. Mayong gabi Ang nawa. gabi Emilin. Naka na mabatian na. Na mabatian ako. Mabatian, bati. Ano daw? Mabatian ako no. Dili ka kung nilubihan ko. Lamit kung nilubihan ka lumasa. Hindi na di lagi sa nao. Hindi nilubihan ano. Tao niya mo kung doktor. Gigutom ang kung doktor ka daw. Kailan kayong biyahe. Ginoo ko. Asa ka may biyahe sa Ilisan. Ngayon daw yung Tang na ma'am, kundok ka ma'am. Ayun, negro to din ta. Hindi kasi po. Nagsalo mong ko atong kuan ba? Ba, di daw akong gihigot sa hawak ni mo siya nga. Man ka nang doktor. Gapurong bagod. Ginoo ko. Wala ka po mag-series. So, dis naman kalong. Sige man ka. Naharang ka dito lo di mga ano talo. Si Jilo, ni Juan ang Jilo. Hindi nga siya gigutom. Nila ito ng talong. Dalagan siya. Wala Ay, na ba? balik. Kumuha siya ako dito sa lamisa. Kasi dapat ka Jil. Very good din. Kaon sa ka Jil. Banat Jil. Kaan sa taong dahil sa nabalalit sa'yo pa kaayo. Ano man nabalalit mo ni. Saan ang taon na yan? Tamaw, man ano man na eh. Lahi na lagi na yung kauban, Inday. Lahi mo ko kauban mo diri. Kung man sila ka ng duty-duty, manilaylay. Jote ni. Lain na. Asang cater ko, ami. Haron naman diri ang catering. Nasa na, ni diri ron. Bisag asa naman na namin mga lagput bay. Kung asa ang catering, mga bay. Ito, ami, mga bay. Kaon ba? Kaon sa? Kung
Orang sa humano ni kay para mahawa ng idiri minuko. Isa man ang taong tagtara ta ana? Dili ra gud tagsa. Ayaw gud daw ni tagsa. Ha? Ito ang ramis ng isa. Kung di tagsa, alam niya ba ilugang? Ay, kaysa yun, magsugba tagihan usog ron, de prito. Ano kalami? Okay, sinugba ba? Sinugba mo guna, dahil na nakalami, isugbang mo. Kung wala gilat, ano ba? Uglatan siya gawin. Tapos mora man yung tao ni kasi ba ni mo ang kuwan? Nandalag na tanan na. Dali lang mo dalag ang kuwan, bakdonis. Bako ba biya ni palit? Pero panigi palit? Pero ka naman may sariwa. Ang bakdonis, dali mo dalag. Ang kusbor, dali malata. Muna sa mo, Ang spin mo, itibay kayo, kaning min. Spins of coriander. Hindi, ang kulan na, dali Dali na malata. malatang coriander. Ang min, kung spin, may dugay mo daw. Atong musan kauban niya sige. Tapos pikas kitiring. Unya pa to, gukod pa to dili kay namlanda pa to dito. Diliwa pa na human ang kitiring sa pikas. Halinon diya kay niya mong kitir. Cheese vlog, mayang gabi, hindi gab-gab. Paapila ko sa grupo. Na ako YouTube channel. Sige, sige. Sa mga gusto mo appeal sa ako ang team, hindi gab-gab family. Pag message lang mo diri mga bay, unya, ginhawa na ko gamay diri. Human ako sa akong kitiring. Mo reply ko ninyo ha, mo reply ko aliro tapad dilo. Sige, wala lang ligaya. Kita lang may tapad lo, buol na kay ligaya katapad lo. Sige rin. Agoy ginaw. Wala Ah? yung lemon, te. Uy, lami ba ni lemon lo sa sawan? Ko sa kong talong ko. Talong. Next box at susudan, hurot naman ang kuan, torta. Ato na po kalabasa nga ni nga tinunuan. Dahil ginamos, ari ginamos. Oh, ginamos, wala na lagi, una na lang. Mahapon nagtilaw ko kono no, nagtilaw. Una na lamang. High blood na to. Nagtilaw ko talong. Bahala na lang ang high blood. Tuuman mo ng high blood, mas ma-high blood tagwa tay sudan. Kasi si Rose dia kay high blood dia tay. Ko ang high blood. Ma-high blood ko mo sudan. Ako na ako mintas buwi. Matay na. Ah, Wa man ni tagadaan ang akong mga tinunuan na pud nga kalabasa. Unsa man imong ding luto pala ma'am? ano din mga kalabasa. Ano ma'am, bitagad na ma'am, bitagad na. Ay na pagluod. Wala niyo natata kay. Ay na pangluod diri, tiros undahi sa nabalalit, sama na balalit. Hungit sa diri. Kuba pa. Ay, abi na ko alas 5. Sayo pa kayo. Mga gani, ginawa sa amo diha. Minsan ni mga kitering ka size oh. Naduling mo ni dali-dali. Sabi na ko alas 5 bidya na day. Dali na mga kitering, giwa na, gutom na kayo yati sing libat na sige na Pango tagpang. ko ni mo day. Day magduwa sa ako. Hungit sa. Bawal ko ta kanina timok ko. Kaon sa. Ano yung kapalit? Ay, kibot na lagpot. Dili lo, hungit na lo kay. Ano man ni siya nga? Mga laparo man. Sige na, kaon na tayo. Lamig kang kaon? Tinunuan ng kalabasa ba? Tinunuan kalabasa niya, talong kay wa naman. Hindi na pwede makadugang niya. Wala na. Kasara, kadulang. Pila? Kalos. Kinsa na lang na. Sara, Dilambi. Kasi wa man nilubot mo din yung talong, di man kumpleto. Tunga dalo. Wala na ilubot. Ihatag na ilubot. Para sa Kasi iko nga, katunga, dito nga, manday na hindi eh. Kuha mong gumrami ito. Saan may mag-ingin? Ah, dili, tag-as man talungan. Tingnan ko nga, ibul man yung talong nga. Sige na, kuha na. Kuha na ko. Ang dili na bilang, nagkuha. Ganaan ko dahil sa ramen sana. Ikaw, hindi nagturta na. Wala na bilang. Nagkuha na ni mo. Ganaan ka kung Ang galing ni Kuros, wala na. Nashoot to tas talong. Ang apil sa budget ni apil sa diay taga Manihom. Kaon sila itong Ano sila? ibang lahi. Lang taga Maniho diri ba nga Indiano. Kaon po di siya ning turtang talong. Kaya kahapon, nagkinugla na yung manang tulo. Si Dilo. Ay, ugma. Magtut na tag-usap. Ay, nag-PM na ka. Bye, this vlog.
Sige pa, paghimo na diha og video nimo, i-upload privately sa private sa ana. Kita naon na ko kung napabatay available nga slot, pero way problema na pa may sunod semana. Wala na din mga bukas din. Oh, kanon na di kanon na di na. Pagkaluto ka. Ayaw mo yung inipig kay nay butter. Hindi, wala may butter sa tuwa day. Oh, dili mi mag-butter. Dili ba? Is Pilipinas Lahi. ba? Ay, nailangan. Dili ba ta maglungag may butter? Kanino kayo? Wala ba? Kaninong aga yung bato, gusto niya. Ah, dahil po style niyo ano? Ligaya po, usa ka kilong sa paran butang. Ako awa niya, bisan sa kamuta. Sa bato. Dahil style no? Akong kanon dito, so gamala lang ake. Kasi nagukod, ang gusto ko niya ng ng white rice and sibuyas. Uy, Nakilala. lahi din na sila. Kaon tabay, Anabel. Ano ka maglungag? Hindi naman po, nalagi. Tilok ng dinamas. Mas, wala ko nagkakaon sa buntag. Ang taas, makikay. Salo naman po. Kung saan ang daan din. Ginamos sa dagupan ni dagupan. Taga dyan si Sarah. Upag. Sara, wala tapos kwan. Nausap po itong igutom Mario na. Hotel. Kasi napabansin yung tatay. Dili, si Ramiso. Isundo ko ito. Hindi mo pa man. Wa po nag-ingon nga. Wa po siya tawag magmanal nga. Padung na po diha. Heso, sino kay tuan nagtagtad pa ko sa lata ni kuan liki. Hala. Mana may nagdurbil. Abot na diyan. Ako nga, sa tanawa sa gutukin sa manang nagdurbil din na. Uy, ginoo ko ang inyong taga-maniho na magayon. Halang, dagan-dagan na namo na pun Sara. Sagi, abangit na Sara. Ingo na batag na malayan eh. Dagang kay bitbit. Alang dinaganay. Kaling among inahan po, di po ingon. Pas-pasi. Ah, huy, kung nakakaon pa ko, yapindik mo siguro ko. Mangay, wa pa ko kakaon. Duha. Duha naman lang eh. Hala. Yun yung sabang nagluto mo, tigi. Si Ate Lambi. Ayaw ka. Kauno na ito na, ay din ito magsaba nila nga nagturta ta. Nabuang na Ate Lambi. Kita ko. Sabi ko, Ano, lang may nagtuta. Ha? Kita sa tilambi nagturta mo. Ay ina lang nga tilambi gitangag iro. Samot man sa iro, nabitin man daan na yung total tao. Ano Sara, okay na to ko Sara. Si Ate Lambi na lang. Bibi, sa tilambi. Ibili po na akong sarangnya kay Luoy. Kayo. ayaw sabi ka. Ay ba, naglantaw sa sigula. Halika kaya to talong din. Dahil, sunod si Mana din. Magpuntinda kayo. Bili po taon na kong sarangnya diha kay Luoy po din taon ko. Ay lang na. Pwede, kain ka. Kain na te. Ay, bana, SPE. Ate Lambi. Tago na yung tilambi. Ano na yung tilambi? Karate. Te, tago na limang kalungte kayo. Oh, duha nag-aabang. Wala Ay, na po. nabitin kami sa turtang talong te. Matang tigi. Ingon bitaw ko nimo kaniya nga tunga ta. Ito, Sara. Kumakain Gusto ako. na nga nila dalihin. Wala na si Ate Lambi. Ate Lambi. May Ito nga. may sobra o kayo. Iyo, huwag kayong maingay at tilambi. Sabihin nyo na tinangay ng aso. Kasi ano? Agoy. Wow. Oh, ano Ano ba? Si Sarah. Isa na lang na. Kansara? Kansara na lang na. Sar, gay ko Sar. Hala. What? Ano na tinalamis? Tinalamis? No, walay dala. Walang kubos? Wala bitbit. Tayo dyan. Ano Wala, ikaw na to ka na? Oo, dala. Bitbit nila. Akin yun. Patay ka ba? Sar, wala nang natira sa tortang talong. Sar, ito sa'yo na ito. Pahingi ako, Sar. Pahingi. Gamay lang. Anay lang, Sar, oh. Ala. Wala, unsang oras na. Anong kubos? Para saan? Sabi sa rin. Ay, patay. Yari kayo, nagsabi sana kayo sa akin. Ang dami sa bahay. Ayaw nila ng ano. Ay, Gusto nila fresh. press. Fresh. Eh, paano yan? Yung oras, ano na? Ay, di na cancel buka. Tiramis ko. Busy ni Uy, may kausap. May kausap siya lagi.
Kausap niya yung una, pangalawa. Na yan mga pangatlo. Yo, ano na kayo? Manok na puta. Manok na naman kami ba yung ano? Ilaga. Akala ko yung binitbit niya. Hindi ko rin napansin. Ginagaan. Ito, manok na naman ulamin natin. Pakyawan na itong kain ito ah. Nasaan na siya karon? Wala. Masa naman si Ramis nga kabuhi naman, nalimog man na yung ubos. Ano man na? Bako na lang luto niya? Bako na. Saan daw siya napunta? Sa, bani, gamay lang sar, gamay lang sar. Naglaway mo, turta ni mo sa ro, nangalabit sa, nangalabit. Alam ko daw may lamig. Tago una to sa, tago una. Baka madali pa yan. Sabi na kong parat ba? Si ano, si Ate Irene. Tama. Si Ate Irene, ma'am. Eh, mula ka. Ma'am, takpan mo, ma'am. Baka magpunta, ma'am. Yan, sama na. Kanang ko, hindi na ako magdala o ko. Alang naman taan yung buwan ito. Manilok na laman taan yung punuan. May dito. So, kulang mo. Basta magdala na ko pag extra. Iba na po, may dagdag po ang inyong dito. Mabilis na lang kung nanay. So, dito. Saan sa mana? Tama, hindi sa po sa kilambe. Nanay, bilis Ako, yun na. Sa dagdag, puluan daw na tawag. Extra, extra. Shout out, Jean, Barrios. Kaunta. Kaunta ba, Mercy? Human ani ron ba? Kilig-kilig na ko to. Magpurma na ko sa pizza. Kaya pizza man tirada ron ba? Oo, kapit na to siya mag-1/4 na lang. Kasi Okay, dali pa mabuon na. Dumaon, may mga pagkagmay dito. Unsa ang marites? Unsa yung marites diha? kuhan ba na para siya din. Kay? Baking powder. Kapag biya kaya ng mga sakop na ako. Sige, guwapo. Sige, tanhit. Tanang gusto na ba yung gusto ba nilang konting kadato dre. Pero, where's your pan? Ha, wala! Tanhit. Ginawa gamay lo, ginawa. Wa kami ngog bimbisig ka og talong. Hindi mo man dahil kong kaon. Nakakaday. Uy! Unsa na po nang putahian na? Kain ko ka! Unsa na duhan na putahin niyo? Bupi man dingin eh. Tago ko na. Wala na tayo kotor Una na po. ato tayo. Ma'am, una po tayo ma'am, torta ma'am. Sunod ma'am, yung ginataang kalabasa ma'am. Sunod na ang manok ma'am, with cabbage ma'am. Kani manok yan, pagputur na. Ma'am! Pagputur. Mamaya yan ma'am. Di akala ko pwede na ngayon ma'am. Pagputur. May space pa ma'am. Dito banda ma'am. Wala pang laman dito banda. Dami ni oy, nabiling yun. Ito gamay lang ma'am. Itilawat ang Dalawang pumitibi. Ma'am, ari gamay lang ma'am. Tilawat ang ma'am. Pagputur magugitaw ka mo kayo malagot kayo mo. Pagkuturo sa ma'am mo. Nagkuhan mo. Tagiya, mauna yung Nagpasting. Nagpasting ba di ay mo? Ma'am, duha ka kutsara. Butang ipugunod ma'am. Sinibaya ang tagiya, anak. Duha ka unod. Kana ma'am, ganang brokoli ma'am. Wala na ko dukuli. Sana ma'am, budgeta kagay mong hatag. Kalagi ka na. Dili ka na. Budget man kay na ma'am. Mura man kag akong lola ma'am. Tagi-tagiyan na Kuha ginagmay. ni siya ng sa kantin ba? Special ina. Isa na siya. Abay, ginawa ko. Pagputur na siya kang putur. Putor siya lang siton. Alam ko sinibaya. Sagay ko, anak. Eh. Di pag ad-roast Nagpansit tayo mo. Napansin mo na. Kahit sa nalit tao. Nabago ni mo butangan sa gaya sa ube. Yung utama na na ito, tama na. Danawa na dyan ang mga Alkot mo. Nauli lang hindi ma'am. Na mabili sa kuya, mata. Ano ginawa ko kay tindog na biya taron ma'am pila ka oras niya. Wa na mahusos naman itong ikaon. Dito galing sa oras ng bisik dito. Mo na dasok gid ma'am, dasok. Dasok gid ba dasok. Mitas na pa space. Ano ginawa ko? Kailangan man putahe. Nakalitan na po ni atong tiyanda. Yung daw na. Daro na ko?
Kaon ta bay. Bay Pino. Tapos kaya dasok kita bay, dasok ba? Siluwet yung Pero unya wa naman ikan anay mo naman pamahaw, paniudto, panihapon. Ang primero tortang talong pamahaw. Dugang na pod paniudto kalabasa. Panihapon kani. Ayaw mo kaon mo dagang ganun. Puto yun daw. Kaon. Mo lagi nga Pandid na. misama ma'am, ug na space ma'am unya. Mo tindog tag may mamaron, may space na pud ang tiyan nga napoy daghan unya pagkaon. Dito biya ta. Di ma'am. Di okay ma'am, biit na lang ma'am. Sharon ma'am ba? Ah, Sharon. Mag-Sharon lang ni ma'am. Balutin mo ako. Paraw nga pohon. Ang Ginoo dasok kita ni ba? Dasok gid kaon bagay. Katang gutuma ginako. Mukaon naman mo ako sa balay. Kari di na litong kuan nang nagtula man sa ko dito manok aw nagnilaga ba? Nilaga manok tangan kong patatas, repolyo. Murag sa nilagang baboy ang lasa. Kaso manok lang. Pero sus Ginoo kay namagting naman ang kuan kanang gihit. Tong. Iko to ara. Iko tanawa sa dito sa lagay nag-ad-ad pa ko atong kuan. Ito, Ginoo ko. Manay mo na yan. Kuan nagisundo na di ko. Muna dagan na po diri dinhi na ako nakakaon in taon pwedeng ituma. Ako kay kuan man mga yun na Altis Media. Lalaban mo pinasas daw pinasas. Kaya nagamo isa lang nga mga kumpina. Ang pinaglaban ka. Oh, gano'n ba ko dito kay si Lago mga gitang-tang dito sa dining among gi-reviewhan. Ko ay magtantangan na gira na natulaban gawa na tay-tay. Ay gahay ulo. Dapat ka kay assist pa kamali. Sayo di ka? Sayo ko. Dagan. Wah, alas 10 na yawa yawa pa ko kanigo. Hindi mo ko musalig niya mo gamit na ng washing. Ko pa yung laligo-ligo. Dagan na po ko hangak ayo na. Mga kaida yung supermarket din daw. Wa na ako nalista. Itawagan ko nanay. Karon, Asa ang supermarket? para sa alin na. Shadi o. Kuha na mo na. Naloy, nalimot. Martes pa man po ro. Pwede pa ugma. Dili naman siya yung free kuhan dahil. Free nga wakot sa Jamia ba nga. Nag-points gani. Pwede niya yung pamalingki. Oo, sa'yo yung pamalit. Ina nga, madam, kuha na lang na grocery na lang na para sa among cargo kay sayang. Pelas, hindi naman lo. Ang Ang higit, no? natin ang ating lambi. Puro man sa rep. Surdilia, hatol. Puro frozen foods kang atilaming lista. Mga olives. Ulit. Nang olives oil, mga matong cheese. Ito para breakfast. Hindi olives oil, basig olives lang. Olives oil, mantika na Black ma'am. olives, black olives. Black olives, green olives, inaron para sa pizza. Ano, ma-breakfast nila. Niya, kay Slice ma'am, apila ninyong lista ng slice ma'am. Para sa atong pizza. hindi na, kaya ka na mo kay sa kuwan man. Tiros, apili lista ng slice olives. Wala na, ito nas nanay. Ito na? Manggawas ka man mo. Wala na ko, kasi ako kuwan. Lahat Kaya na na naman dito ng kay Kwan. kananay. Kay Patong stamp na mo sa pag yung na-order na ni Pato. Basta na kay Kwan. Gaya ang in-order. Di, pero may mana, pero may mga patog slice. Kay si Olives. Paano na namin kung Kwan. Pagkalimbawa mga gawa. Kung mahurot naman ako aron, last naman aron. Dili. Bal, yun na kaan ka ba? Kaan ka diya? Uy, bes ka ba to? Asa? Chale? Ako kay bawa ko, balita man. Kami kay Sabado man ni na may mag-sa muli. Kay pakaon man yung Bernis. Sabado na guni. Yung si Luis nga. Si Luis, ba pakaon mo Bernis? Ikasabado Luis, mamasaan na po ka. Bag diri sa ilong, bag diri sa tuhod. Piting katawan niya. Mo lagi ni mo siya. Nag-review mi ba? Ako wala, hindi ko buka doon. Yung Iya. Nana ko siya, Liz. ikaw po yung Luis, iba, bupi man sa inyo ha. Catering man sa inyo sa Friday. Ikasabado Luis. Anaga na punta dito sa dagat. Malugdo na po kagbag. Diri sa ilong. Yaba diri sa bukton. Yaba sa tuhod. Kaya tingin panghagot Luis. Piti niyang katawan siya.
Uy, ginoo ko, gusto na kumuli sa mo. Gabi, pag-gabi ko, katawa na gabi. Magsaka na Katawa lang. yun, boy. Alas 9, alas 9 bibigyan. Isang na malas, isulod higtan ako. Siya na malas, pa. Ah. Pagbihan siya, higtan ko, ako siya. Binuangan lagi na ko. Siya. All my energy. Kalpas. Kalpas. Lignan na taon siya. Naluya yan doon ka kami siya. Agoy, mauli na ko sa amo. Yan na, ligtan siya. Ako dyan yung ate, you have power? Charge, you charge. Yung na, I will go home and I will charge. Katawa ko. Alam mo ko, Luis, kayo mato may dagat ba? Mga to may dagat kayo sa manahuna na po. Paglimpyo, binugo. Bali, hinakutay lagi. Alam, pinasanay. Ginoo ko, naon sa naman taon taan eh. Perting pangaryada, agoy, alas 5 naman dagay, magpurman ako sa akong pizza. Nana dati, ito mo pa. Si Apam ba? Kung friend, si Luis. Kayo mag-partner, Miss Tas? Wapa. Ito sa apam. Na, diya, na? Wala pa. Paingon pa ito sa apam din. Ako tong dirahon si Luis, partner na ako pizza. Manong asa sa taas na namin din sa bukas at buwe. Alam nga, nang gibunaog mo na dire. Ay, nabuang. Hindi na lang ka, wala sa apam. Nakakay din, hindi ko mag pizza, guys. Mabot ya kung tabangan sa apam. Mahuman na dagin ako. Ano naman na, murag tuluran na kasalangan. Sige, may katawan. Luis, uma na po taani. Okay, mapuntag eh. Halahin muna mo na akong mga regular na trabaho. Limpyo, uligta o basura. Bukas. Siya po dito. Ayaw ng mga bed. Sa kayo pagkano. Pagka alas 11 na dahil, tingala namin ito mga limpyo na ito. Ang bukla. Mas Puro si? Madungog po diyan. Grabe po kayo, madungog. pero, wala na. Wala na please. Ba't ka manggani ng kuan, inintanan? Asa na lang akong prituon, Ros? Wala pa, niya na pagka ng prito. Kasi naman. Magawa sa kapag prito ko. Hi, Din. Musta, Lim? Baby type. Thank you so much. Napit ako na human ba? Kanya lamang akong tuwason. Hinay dami sa mong tingog, kinadyan to. Sugod na po. Yan ko ni Sara ba? Ako nga, magyaw-yaw gani dito sa kapag nga, hawiranan ba? Ako gida, hindi dito sa basurahan. Lagot ko. Hinabay na ko dito sa basurahan yun. At napungutan ako at ngagin. Di ba karon kung magyaw-yaw siya? Ay, kasabot ba ng yaw-yaw? Karon ba? Ngayon po siya, na bulin. Siya lang po. Kailangan magkingking ka dito sa init kaya. Ano man ni kayan ba? Naman dahil. Ano ba Luis? Luis? Wala rin ko pa. Ano dito? Pwede yan ako. Ngayon sa siya. Gaya. Matulog sa kami gaya ng labang. Pwede maumang lakon na silang nanay yung mga bata matulog sa tanduang balik. Hindi ko na. Kita ko kapulog, Luis. Ako mga tanong, basta oras ko mga sige tuyok anang mga tanong. Dagan kahit mga tanong na. Kaya Ang sa'yo mo, mga buka. Unay hos. mag-post. May kay na hos. Ayan mo kay mga Sa buka. likod tayo. Nalikod, magbaldir ako. Ang hasulan mo kung masigbilaan mo. Hindi. Magay na inyo kay na hos. Nga ako at ito, sino mo pangabo. Dito pag isusulod mga buka. Pero ako sa balisi, hindi ko ba nabos? Kaya lang mga panukod mo. Maguba. Magubaan. Kaya busog man ang hos. Pwede lang kung hinayan lang ni mo ang hos ba. Wala na ako gamuman na ito. Baldir. Bay, sige bay, magbabay na ko ba? Kaya mo kuhaan, makapkap namin sa kuhaan, pizza bay. Purman mo pizza bay. Thank you kayo ha. Thank you for watching. Salamat guys sa inyong paglantaw.